Tamat ganina raman ta dire. Dugay pa na di part. Ay dugay mo lang. Yawas gadali ra ba ko? Abuang kung gadali ka mas gadali mi. Awa kong chicks ay. Magandang dilat. Gusto ko yung nabihan. Uy, noon sa mga part. Gala magagway tubig. Ay, wa uy. Time na siguro ba nga magdakop na pukundiri dapita? Kay Monday 2023 na. Mas nidaghan ni noon ang nagamit og trambutso nga bura-bura. Mura ra bagyud og katong tinuod nga trambutso, katong bag-o. Sus, priagaba ang tarong nga trambutso nga nagyong putol-putulon og tuyo. Mura ra ba jud nindot og tingog? Napay tingog murag pambot nagsigig bagot-bot. Pagbantay lang mo sa kuha. Kutob sa moagi dire. Lalaki o babae, masiksi man o matsabe, pamultahon tamog tag 150. Pero kung lalaki mo agi, matso unya gwapo. Ha, matik na, largo ra mo litso. Ay! Timpa. Murag na ay bura-bura nagpaingon diri ba? Pagbantay lang ni sa kuha. Naagid lagi. Karon ka. Unsa man boss? Unsa sa imong mata? Palungan ni kay saba kayo. Patay na. Naa kay lisensya? Ha? Harag yapon. Naa ba kay lisensya? Ha? Say. Animal di ka bungula kag mayo kaniyong kumok. Samot karon ka bungol. Naa ba kay lisensya? Pasensya? Ay kabuang. Di ka bungula Pasensya, ka. nagdrive na kong motor dire. Dili pasensya. Lisensya akong giingon. Ah, siya. Ay kabuang nara mas balay akong siya. Animal jud ka. Kanang dala-dalaon man akong gadalam kong motor. Akong giingon nga anong gagamit kag bura-bura nga wa man dai kay lisensya. Ha? Bula? Animal na ana po. Pero maabot man tag bula dire nga dili mo kumudulag basket. Pero time pa nganong gipara man ko nimo nga dili man ni bura-bura ako ah. Dili dai habi naog. Lakat dire. Dili dai bura-bura. Hasgi talikod. Kana itugna na imong lubot anang bangag trambotso. Dili dai ni bura-bura ha. Dili dai ni bura-bura ha. Unya, di na bura-bura. Ha? Harag yapon lakat na si Bak ha. Lakat na. Yati kang bungula ka. Kalamia dyan mong kulatahon, oy. Nagamit gid akong pinagbabawal nga teknik ba. Pero mao pod lagi sakit kay akong lubot. Pero ayaw ka bala ka kay mubalos ko sa imuha. Diri na lang siguro kung mga tang og motor. Uy, nana. Uy. Ay, sig para Para basi mong naong bangan ay sikpuwin ko. Asa ba? Kala gud oh. Ay, ang buang, ang mong guloy ba na? Kasi mong guloy. Kato speed G ba? Sa speed G uy. Kato, itong bakla magabi eh. Ay na, stricto ra ba kay na? Nganong mahadlok magkag-checkpoint, babe? Nga kumpleto man ta. Kasi kompleto ba? Mo. Completos violation. Ang buang. Ay dili mo daplin mo buang. Daplin. Na, nanapod. Oy. Baba po. Unsa man sa muka ni bata oy? Samok bitag madakpan ka ana. Unsa man na? Chikpuwin. Ay yawas Nindot chikpo ra pa kay dapat. kag nindot ra pa kay kag motor oh. Chicks pa kay karga ni mo no. Wow, chicks ka ay na imong karga. Sige daplin. Touching po kayo. Yamat ganina raman ta dire. Dugay pa na di part. Ay dugay mo lang. Yawas gadali ra ba ko? Abuang kung gadali ka mas gadali mi. Awa kong chicks ay. Magandang dilat. Gusto ko yung nabihan. Wala nang hinan. Uy, noon sa mga part. Gala magagway tubig. Ay, wa uy. Ug gadali mo, nakoy plano. Sa plano nimo. Bitaw para makalusot ta ba? Ug ganahan mo makabalo, aw dali. Bisik. Dali. Mga plano to boy. Plano naman ba? Aw nya saman. Jimo ato. Gini. Aw sige tara. Ata. Bisaya na dako, way pakay way magbuot. Nga nung tabis kay kadto, animal kay kang dako. Usaman
Kasawa na may laing ni Agi, uy. Hindi malas kung tama na tong bungola ba. Bantay lang ka sa kuwa makit-anti kag usab, di ba? Gawas. Kadaghan ba, ani? Time to dagan, guy.